hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo ihiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag sa tawo ug kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan, ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an, aron mangita sila kaniya pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato una-unaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tawo, wala baliha sa Dios kining mga butanga. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tawo sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tawo nga iyang gipili. O gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab, mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigom. Pipila sa mga tawo mitipon kaniya ug mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babayi ug uban pa. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Daghang ginugikan sa kalangitan, dayga siya diha sa kahitasan, dayga siya kamong tanan niyang mga anghel, dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug yuta napuno sa imong himaya. Mga
Hari sa yuta ang tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghukom sa yuta, mga batanon usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Daghang ngalan sa Ginoo, kayang iyang ngalan lamang maoy gibaya. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Iyang gibayaw ang gahom sa iyang lungsod, maunta kini ang iyang pagdaig, ikan sa tanan niyang mga butan nga alaga, ikan sa mga anak ni Israel ang katawhan nga suod kaniya. Hallelujah. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Manindo paliw. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon siya mga tinunan, daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kun dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kaya nga niya kanako mo yang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya, o gisigilon niya kini kaninyo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayton ikaw, o Kristo. Sagad gyud sa among exam sa seminaryo, gi-practice gyud mi og oral exam. Wala gyud kaayo mi anang mga multiple choices, labi na ka ng ABCD. Kaya nga naman, kasagaran butikaw, di ba ikaw? No? Mamanay kasagaran. Labi na kung dili ka kahibaw, butikaw gid ang may tabo anak kay ABCD man. Mo nang gi-practice gyud mi oral exam gid na sa mga pari. Face to face pangutan-on gid ka sa mga pari. Mo nang kay oral exam man, do namang gyud mga kauban sa sama nako nga hinayon. Lisod usahay og sabot. No?
May man mo, mga bright man mo. Inig usara kasulti, makasabot dayon. Ako pagka hinayagin ako, lisod kay ko usahay mo sabot. Mo nang ang gihimo sa among mga classmate, mga igsoon, ay lang na ninyo silag ing nga bugo ha, kay masuko man na. Mo nang mga hinayon lang gid na sila, dugay magkasabot ba. Mo nang ang among gihimo, before the week of the exam, do na gid mi gitawag namo group discussion. Ang himuon namo nga katong mga bright namo nga mga classmate, sila maoy mo discuss namo sa mga punto labi na diha sa amo ang klase. Dunay mga possible questions nga ilang himuon unya amo nang apraktisun nya diha i-discuss kami sa klase before the week of the exam. Munang nindot kay mga igsuon kay ngano man adunay mga butang nga wa masabti tungod sa explanation sa among mga classmate ilabi na katong mga bright, makasabot ka, makaingon ka, bitaw no, mao man ito buti pasabot ani. Di nakakuyawan inig exam. Nindot na kaayo kay ngano man aduna naman kay nasabtan og makatubag na gid ka panahon sa exam. Ang imo lang kontra inig abot na sa exam kung inig tan-aw nimo pare maldito kay naong ma-blackout man ka. Di ba yung ginamalikayan? No? Ma-blackout ka. Labi na nga doon na may pare sa una nga inigting exam, magpabungot gito siya. Unya inigpabungot niya, maldito kayong tanawon, sus inigsudi mo, magkurog-kurog in taong ka. Labi na inigpangutana niya, ingnon pa niya, sige, tubag ako, lambahan pa ikas tubangan, ayos manglayat ang mga litra sa imong ulo no? Sa imong natunan. Naikaw sa mga igsoon palanglitan, ako, wagin nako malikay ang akong natunan nangawa kay ngano man iya naman kong giingnan ikaw ren may manggikang mo basket be lutsi ko ani pangutanaha nawa na hinuong ko kaya akong gihuna-una basketball naman wala naman dito sa akong natunan. Mo ni mga igsuon ako ni siyang nahinumduman kay matod pa karon sa atong Ginoo sa ebanghelyo iya jung giklaro niingon siya daghan paunta kayo akong isulti diha ninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Sa ato pa, there are things in our life that we cannot fully grasp. We cannot fully understand. Ang Ginoo nagpahinomdom kanato nga all of us have limitations in life. Aduna gid kay limitasyon labi na sa pagsabot. Munang duna kay pangutana usahay nga moingon ka ngano man pader. Kasayon ragid unta sa kinabuhi nganong lisod-lisoron man may mangka kay bright ka sila in town na mga butang nga digid nato sabtan no sayon unta kayo matod pa sa amo ang silingan sayon lisod-lisoron lang yun no lisod-lisoron ko no mo na mga igsoon ba because there are things that we cannot fully understand and we cannot fully grasp. Munang ang Ginoo karon nagpahinumdom nato nga duna gani mga butang nga lisod kayong sabton kinsa may itong sangpiton ang Espiritu Santo. Kay matod pas ng Ginoo ingon dayon siya ay apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran tudluan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Munang duna gani kay dili masabtan simong kinabuhi no sangpita gyud ang Espiritu Santo kantaha gyud ang giingon ba come Holy Spirit I need you come Holy Spirit I pray. Ang sagad manggod nato kun dili ka kasabot unsa man imong sangpiton moingon man ka yawa maning tawhana oy datanawar ang yawa ina mong gisangpit imbis ang Espiritu kadaghan kay kang yawiton no lahi may imong gisangpit kung duna kay wa masabti ayaw sangpit siyawa sangpit sa Espiritu Santo kay Espiritu Santo mga igsoon mo ni magtudlo sa kamatuoran. At the same time mga igsoon ang atong Ginoo karon nagpahinumdom kanato nga dili lang kay duna tay limitasyon. Apan ang Ginoo mga igsoon nagpahinumdom kanato nga
atong angkunon, no? Atong angkunon nga siya gi magbuot sa tanan. We are just participating on the will of the Lord. Munang ayaw gid ka discourage. No, kung pananglitan, ganahan baya kay tag instant, no? Nga magampo ka karon, inig kaugma, dunggon din yung pagampo. Ganahan jud kay instant oy. Munang anak sa mga pagkaunan, moagi gyud ka, ganahan gyud ka moagi anang nailitra, drive-thru. Kaya nga naman, unsa man naay sa drive-thru, bayad lang ka, unya, claim dayon. Kaon dayon. Diretso. No. Kundili, gipahinom daw na matag usa ka nato mga igsoon. Hinom daw niya, remember this always. God withholds answers. Sometimes. Why? To prepare us to be ready to the great things nga iyang ihatag matag usa ka nato. Kay daghan baya sa to mga kaigsunan ka nato karon nga mga one day millionaire kaayo. Makadawat og grasya, hala paturagas ang dayo gasto. Ini kahuman makautang na. Kaluoy nimo. Kay lagi ganahan og instant. Remember this. The grace of God is gradual. No? Gradual na siya. Hinay-hinay na natong makatunan. Matod pas kung lula sa una, hinay-hinay basta kanunay. Og mao nang mahimo na siyang dako diha matag usa kanato. Mga igsoon ko, hinaut unta sa gitudlo karon sa ebanghelyo, makakat-on ta niini. O kung doon na tayo dili masabtan sa atong kinabuhi sa ako pang giingon, sangpit yun sa Espiritu Santo. Come, Holy Spirit, I need you. Amen. Manindog ang tanan. Daygon nato ang Dios atong amahan nga nagpili kang Maria nga inahan sa iyang anak ug ato usab nga inahan. Pasalamatan nato ang Dios nga nagbuot nga ang tanang kaliwat magtawag kang Maria nga bulahan. Busa uban sa hugot nga pagsalig, mga muyo kita nga malipayon nining Flores de Mayo aron tinabangan ni Maria panalanginan kita sa amahan sa iyang labing pinili nga grasya og moingon kita. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, matiunay unta ang imong Santa Iglesia, diha sa kaihusa sa pagtuo ug paghigugma. Mapanalanginan unta ang Santo Papa, ang among kaobispuhan ug kaparian, ang tanang mga sakop sa simbahan, diha sa pag-alagad kanimo ug pagpasidungog kang Maria. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, himuang nga ang mga punuan sa kanasuran, matabangan sa pangalian ni Maria, Rayna sa kalinaw, aron maningkapmot sila sa tinuoray pagpadangat sa kahiusa, kauswagan, sa katawhan, ug sa matuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, nga anaa sa mga langit, himua nga magtuman ang mga minyo sa ilang katungdanan sa pagkaminyo, nga mahimo silang maayong mga ginikanan, subay sa panigingnan ug tinabangan ni Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, itugot nga mga kabatan-an sa nga tanan, magmasinugtanon unta sa mga balaod sa Dios ug sa tawo. Magtubo diha sa grasya ug sa kinaadman. Mahimo unta silang nga kalipay sa ilang mga ginikanan ug makapahimuot sa Dios ug kang Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan nga gamhanan sa tanan, himua nga ang mga
batanon, lalaki ug babayi, maghupot sa Kristohanong minti, magkugi sa mga maayong buhat, ug magahin sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa isig katawo, aron mahimo silang dungog sa nasod, garbo sa simbahan, ug makapahimuot kanimo diha sa pagsunod kang Maria, among Reyna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami, Amahan, tungod sa pangalan ni Maria. O Amahan, tabangi ang mga masakiton sa lawas ug kalag. Tabangi ang among mga kinahanglan nga espirituhanon ug yutan-on. Hatagi sila sa pahulay nga dayon ang mga igsuon nga naguna kanamo. Itugot nga maghiusa kaming tanan sa kanunay sa pagdayig ug pagpasidungog kang Maria, among inahan ug Reyna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami, Amahan, tungod sa pangalan ni Maria. O Dios, among Amahan nga naghatag og kalipay sa kalibutan tungod sa pagabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo, among Ginoo, itugot nga tungod sa pangaliya sa mga pangaliya sa among inahan, ang mahal nga Birhen Maria, among Reyna, madala kami nganha sa kalipay sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kita aron ang ako og inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg pagmaya siya ngalan. Alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos sa simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay nining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios. Itugot na nga muyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuuran, magpuyo unta kami kinabuhi, sibo sa maong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na, o sa kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo, gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, og busa ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, unang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.
Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabayaw, si Kristo balik aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, siyang kaabag nga mga obispo, ni Leo among papa, ni Jose among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay na, ilabi na si Papa Francisco, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mong mga santos, ni San Vidal among patron, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Karon magampo kita sa atong amahan atong gabito na mga pulong nga gitudlo kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog melayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong ginarian ang tahong kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig sa unay. Peace with you. sa Diyos, nga
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apal ipamulong mo lamang o nga maayo ako. Ginoo, patalinghugi nga mapuanguron ang imong katawhan ug himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga tungod sa pagabanhaw sa imong anak nga si Jesu-Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot na ngamuyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa mga kalipay, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa dili pa nato tapuson kining kasaulugan sa matag adlaw nga pagampo sa Flores de Mayo, ato usa pasalamatan ang Confradia de San Vitalis nga maoy pilgrim sponsors karong adlaw. Ingon man ang atong Parish Youth Coordinating Council ug altar servers, lectors and cantors, lay ministers ug ang atoang choir. Ug salamat usab sa atong Mass Presider nga si Reverend Father Renato Destacamento nga moy niabag kanato nining atong kasaulugan. Salamat usab sa mga bata nga nagsilbing anghel ug sa ilang mga ginikanan nga misuporta kanila sa pagsalmot niining atong kalihukan. Sa makausapa, daghan kaayong salamat. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo, dala ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.